Inday Vlogs ni sunaaday miron no sa katubahan no karon na jud ko nakaanhin dapita na jud kong dapita guys kay kuan hindut kayo diri kay taga-bukid manggod ni unya nakalugsong pa jud ang taga-bukid bahala nag dili social basta nakasuroy lang si Inday Vlogs ay darang mga lubi guys ayaw mo pag-ingon ha nga mua ng lubi ha di abya na mo ang lubi ayaw jod pag-ingon kay di na amo ang lube. Igo rami ni suroy anang kanang daghang lube. Gusto mo kaon adi ay lube? Hala, pangaon mo. Tanawon ta dili mak. Sumaw day nino. Kaon ra mo butong dira ug maganahan lang mo. So, mao ni nga di ang taga-bukid, daghan naman day ng lubi-lubi. Unya amua di man ni daghag lubi oy. Gimingaw na untag lubi si Inday Vlogs. Gimingaw na jud si Inday Vlogs ug lubi. Karon pa ko nakakita lubi pero walay bunga. Jud kakaon na si Inday Vlogs ug walay bunga. Unsay pagtuo himuon na lang ko grabe kay pakanon ko kuan kanang kuan sa lube kanang dahon sa lube ug pakanon ko ninyo ana aw di na makaon ni Inday Vlogs insaon ka na ni Inday Vlogs so mao na ay day na ako ang kuano bye bye. Sumao day nino. So, naaday mi sa taga-bukid jod. Taga-bukid jud ni guys ang lugsongon. Ang kaning lugsongon mo ni taga-bukid. Unya kita. So, dool ra jud atuwa. Unya ilahalayo. May pasalamat hinunta oy kay dool ra ato ang balay. Unya na naman ta sa katubahan ane. Mas layo pang katubahan ana. Maabdan pa tag gabi ana siguro. Murag maabdan jud tag gabi ani guys. Kay kuan man suroy-suroy si Inday Vlogs. Nakatulog na lang ko sa motor ay. Nakatulog jud ko sa motor paggabi So, mao day nino kanang la ni sigig suroy si Inday Vlogs basta Domingo sige magkuyog sa kuang papa. So, mao day nino sige jud ko kuyog sa kuang papa kay ug di sad ta mo kuyog kalaay sad di jud ta makasuroy-suroy di ya kaog fried chicken sad ang papa sad nako di ko kakaon mapilde jud ko sa kuang papa kay isungugon man jud ko ana nga nangaon sila fried chicken. Di maglaway na lang ta siguro ana. Iutong na nato ang tanan ana. Ug maglaway ta iutong na lang ang pagkaon ana. Kay lami manggod pa ang fried chicken guys oy. Nanuglo na ko si Inday Vlogs. Kay bukid man jud oy kay ganahan magbukid si Inday Vlogs. Ganahan magbukid si Inday Vlogs. Madto na jud me sa amo ang balay.
Nya maabtan pa jud tag gabi kahasol sad guys oy. May padi nang ta mag-uban-uban kay arong dili kapoy makahigda pa tag katre. Sumao di ay na no. So na jud mi sa pinakabukid. Amo gamay-gamay mo gud ni bukid. Unya. Mao di ay ni noni. Di mi hapit manguli. Kay dugay kayong mi manguli sa mong balay. Dugay kayong mi makauli sa mo ang balay kay kuan man layo man sad amo ang balay. Unya layo man sad na ilang ang katubuhan. Unya amo uglot sad. Insaon man tana. Ang pangalan sa mong balay Uglot. Unya Uglot. Unya layo